mao na, ma'am. Karon, hala, pag-uban mo ng imong anak. Pagkatoy-toy. Hoy! Iman-ina, ayaw gyud pagsulti nga namin sa pagbuhat nimo. Musumbon gani ka dinan unyo may labod nimo. Ayaw mo unya eh. Hina! Oh! Kurog-kurog ka diha mo ka malaria. Itong na ako, ingon bitaw mo ni mo, bilantan ko. Ano na? Init man day tuod ka? Please kay kataw na lang na din ha. Ako sultihan si Ramel nig abot nga palitan kag tambal. Tug na. Kung ako bata ka, makatilog ka sa akong kamaldita! Uri ang animal ay masakpan tagani karon. Tila ra kay way labod nimong bata ka.
ipos ba mong mga kasayuran? Wa, ano? Waman ko dadaan ni Ramil si Cristel. Loko. Tingalig may daotang nahitabo sa akong anak. Leah, ay kabala ka. Nilihok ng kapulisan ng hitabo ha. Pero day, dapat siguro ka na. Kanto atong gikatubang sa pistinuot. Dong, dili mahitabo nga limdan ko niya isin. Alalay na ako si Yaya. Ug pinangga kaayo ko niya. Iha. Leah, gantihan mo ito mga tao nga nagatabang ni mo. Ay kabala ka bahin na na. Kasi pamahuay ng Muslim. Ha? Kay asultihan talang niya mo kay follow up po na ko ang akong amigong pulis ni Hitabuha. Matagkaroon ko niya. Wa ba'y nanawag? Kidnapper pa nang late. Kung gikidnap ang ganiyang bata, manginaot lang tang why daw tang nahitabo niya. Muhatag ta, bisag pilay pangayoon nga kantidad sa kidnapper. Basta mahibalik lang ka nato si Cristel. Sige, pamahuay na mo. Leo, pamahuay na mo. Ipahuay na ninyong nauna. Kaya sultihan talang niya mo unsay mga kalambuan nini, ha? Sige, no. Sige. Salamat. Pahuay. Long Leo, pahuay. Jo, sakay sa taas. Balik. Okay. Ta. Ramil, Diin ka. Ughain si Cristel. Ramil, I'm sorry. Kasi batang ni Cristel. Unsa? Naluhan yung isulti! Ramil, nakatagbilaw ko sa kakapoy. Yang napugod ko kalit. Wala si Cristel ini sa kwarto. Nanaog ko. Nakita na ko sa layo na. Hindi ko na ako nagsigagan man. Wala na ko ma-upset. Di gani na ako mabalik ang bata. Magatilaw ka ginagawa! Bantay ka lang ginagawa! Balik ang bata! Bantay ka lang! Ang na mo din kay mo ko subos may tawag ko telepono. Okay? Sige, hindi ako na mo. Yads, mas maayo pag magpahaway ka. Papahawaya sa gunang imong hunahuna o kasing-kasing, eh. Bitaw, apo. Saan man ako pagpahuway. Kung ingon ni ini, wa patay kasayuran kung hain si Cristel. Tuwa na si lolo nimo, nagfollow up sa mga pulis. Magpatuwat ng gudta, kung matawag ng kidnapper. Kusog banggod kaayo ang kulba sa akong dughan ula. Nabalaka na kaayo ko sa akong anak. Kinsa man ko'y dili mabalaka, Yads. Kitang tanan, pareho ra gibati. Pulos ta na balaka. Kalibutan ta kahibutngan nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agian.